Naunlag nga parte sa sidewalk sa Mantawi City, gipanawagan sa mga residente nga ipatrabaho na aron kalikayan ang disgrasya. Ang report ni Nico Sereno. Mga simana na sukad na hugno kining parte sa sidewalk sa Maydan SB Kabahog sakop sa barangay Ibabaw, Estancia. Matud sa mga residente, mikalit lang kuno kini nga gikabalak-an nila nga makadisgrasya. Gikordo na lang karon ang dapit aron mulihay ang mga mangagi. Nanawagan ang mga namuyo sa palibot nga ipatrabaho na kini. Aron kuno kalikayan ang aksidente, labi na sa kagabhion. Inanay yung siya down. Inanay siya down. Pag, ang nakabantay yun yung mga bata. Yan, ang kuan nga, ning kuan, ubos mo ito nga, pagkabuntag, kuan lang i-report sa barangay nga, ang kanadya dapitan ni collapse. Safe ang kuan, mangagi diri ba sa sidewalk. Kaya mataga ka na, sir. Sa phone interview, gipasabot ni Kapitan Romulo E. Chavez Jr. mipahibaw na sila sa taga-engineering office sa City Hall. Nabalaka si Kapitan, mudako pa unya ang bangag ug kun mahitabo kini, posibleng maapektuhan ang mga poste sa tapad. Urgent po. Yan ang lanas. At bako ka nang mo. Keep yun ang magkuhan. Ang poste, pasipod yun dyan doon ay matindahan. Magsige pagkuhan o niya mo samot o kaning kahumo, karyuta o niya mo samot ni KPL. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.